Unsa kayo to English sa kilay, no? Wait lang. Sa ganito? Ay! Kabaw na day ko. Ako ding pangutan ang akong papa. Kay bright man kay to akong papa. Katubag man to bisag unsa akong pangutana. So, let's go. Pa! Unsa ganito yung English sa kilay pa, no? Kay bright man kay ka. Unsa man be? English kilay? Nalisura pa na eh. Galibog ko. Sa English kilay. What's ha? Huna-hunaon sa nako. What is the capital of United States of America? Ah! Nana ko'y, kuha na na. Nana ko'y option na na. Akong pansira ni Lolo. Ha? Pabuta ko diha. English sa kilay. Lo, lo, lo. Sa galito yung English sa kilay, lo? Kuan balibo. Ah, balibo. Balibo sa mata. Ah, balibo sa mata. Ang English kilay. Oo. Ay, ah!